Nagapaukay karon kining managlahing kasos panagribal. Pero dili nis politika mga puso. Gumikan sa gugma. Usa ka abogado og laing nga babae nga abogada usab gipadakop sa iyang asawa nga usa-usab ka abogada. Samtang nga laing insidente sa asawa o giingong other woman nagkaengkwentro o nagkinarwasay. Si Nico Serino sa report. Nagpatabang sa Mabolo Police Station ang usa ka abogada aron dakpo ng iyang abogado nga bana. Ang lalaki mi check-in kagabi sa usa ka pension house, kuyog ang usa ka babay nga usasab ka abogada. Alas 7 sa gabi gialarma ang hitabo, apan pipila ka oras ang milabay, wa pa manggawas ang duha. Sa kalagot, gisuyakan sa asawa ang ligid sa sakyanan sa iyang bana nga nakapark didto. Human sa taod-taod nga negosasyon, nang gawas ang duha, mag-alas 6 na sa buntag kaganiha. Dali sila nga gidala sa Mabolo Police Station. Desidido ang asawa nga moreklamo batok sa iyang bana ug sa abogada. Concubinage ug violence against women ang buot ipasaka batok sa duha. We endorse that sa women's nato for proper disposition and for filing of the case. Since ang complainant nato is very aggressive for filing the case. Samtang nabisi pa ang kapulisan pag-atiman sa kaso sa mga abogado, gidala sab sa police station kining duha ka mga babay nga parehong samaran. Ang asawa napuno sa kinaurasan sa iyang naong kay giingong misong sa trabahoan sa karelasyon sa iyang bana. Misangpot kini sa linugnutay ug pasakitay. Dili man ako na sila bulagon. Ipatubag lang nako ang text sa mga bay nga didto pa ko sa Manila nga perting dunota. Ug pugong day na kumbana sa ako adi. Makakuan day ko niya, makabalos day ko niya nga gipungan ko sa kumbana di. Nakapatuyang siya sa kuha og kumot. Ang laing babay nga ilarasab silingan miangkon nga mga usa ka tuig na silang may relasyon. Dakong kasurpresa sab sa bana nganong misong ang asawa sa trabahoan sa iyang karelasyon nga bulag naman unta sila sa iyang asawa. Di magulo sila mo anak. Wadi ka na minani uwa na sulungan na dito. Kini si Klaro ang istorya. Kani anak ang gisang dili na jud siya siyang sawa ako mahimo. Kaysa ako sang kuwadon, nalipay lang sa ko nga tikaton nako kada buntag kay wabil ko pamliti. Ana, ako lang apaso ako mingon nga ako una nimong bana wala eh. Desidido ang duha ka mga babay nga musangat og reklamo batok sa usag-usa. Samtang gumikan sa samad na hiaguman, gipakurasyonan sila ug gidala sa ospital. Nico Sereno, Balitang Bisdak.